For today's video, nanasad tay naabot nga parcel. Sus, nag-order di ay ko para sa ako Hinaut unta okay ra ni. Kinang masigura na ako ba? Mao ni siya ang dress nga akong napilian pero murag open man sa atubangan oy. Unya na pa jud lain kana ganing online. Unya akong gipapili akong anak para sa iyahang party. Excited ra ba kay ni siya nagsigigtan akong kano sa maabot. Murag halos everyday iya jud na i-check kung unsa na ron, asa na ron. So mao ni ang gi-order nga bag, cute kaysa nga tanan. Tan-awa ra gud guys, nice kaayo. Unya murag daghan na ang masuod ani. Ang akong anak ba, dili jud obvious no ganahan og pink pareha sa mama. Pwede mo balik pagka teenager para ako say magsuot ani ba? Ay, ka-nice ani oy. So, nya wala di ko ka-mention sa Shein di ay niniyagi order. Tanawa guys, nindot kaayo. Sure ko ganahan siya ani kay ako sad nga nag-open, ganahan sad ko. Murag ako excited ko sa party niya. Kay ako man siya gipapili kung unsa iyahang pilion sa online. So mao ni iyang napilian. Ay, bawion na lang gyud nato sa atong anak unsa isuot sa party kay. So ako sa una di na lang jud na ko i-mention kay nakasulti naman kuno sa niaging video nako. Unsa na sad ka ni sunod kay nalimot nako sa akong video kung unsay next nako nga gibunot. Kay dugay naman na ako wala na upload ay ko andi ay mga accessories. Nagpili sa di ay ko ako nagpili ani og kanang necklace na timing rasad nga okay kaysa nga tanan ay nindot kaysa nga tanan wa jud ko nagmahay. Fashion ra good guys, wala man ni naabot og 100. May na lang tulo ni kabuok, ang isa kang Sky, ang duha kang ate. Sakto ra sad jud kaayo kay para na sila kwintas-kwintas kanang dili gani birahon sa snatcher. May na lang lisod kaayo atong pasuoton og tinuod na birahon unya wara bay pili ron ang snatcher kay nauso na jud na ron. Ato ni hipuson kay mawagtang unya ning perlas-perlas sa silanganan. Next na pod guys. Sus, unsa ning mama na excited jud ganahan kay ko mag-open ani ay sapatos di ay shoes nga red. Ganahan kaayo ko guys. Unya karon na jud ni story. Akong giingnan si ate pagpili ate kay para masuot sad nako. Para maka-save ba kaming duha sa isa ka item. Akong gibuhat para maka-save ako ang mag-adjust. Unsay iyahang gipili, ako sad na isuot. Tanawa guys, taas kaysa nga tanan 2 inches. Huy, makaya ka ni sa akong bagtak pero okay ra man sad, pwede ra sad kaya ra ni lagi. Lingkod diri lingkod. Awa na pisat na agoy Ginoo. Dinawa ko na deform. Adjoy pinaka-excited, wala siya diri dapitan, wala siya na-order pero ang isa excited kayo ang manghud guys. Sana naman ni si Sky, uy. Ang shoes na. Sige, ikuan sana. Ako pick. Sige, mo na ganahan. Wow! Ay, gub ang sudlanan. Sige na, itaas ko na. Ako na ni-apply. Itaas. Si ate pa ko ana. Okay ra na ate, wala na deform. Barog ko no. Wala. Sige no, barog ko no, ikuan ko no, isuot. The House was quick to deny the allegation and to demand a retraction and apology from the network. Nice. Sa money, ma. Did they even care to validate? Did they even necklace. care to ask? Wow, duha. Dako mo na siya sud. Dako bitog sud. Really, Dako siya sud no? regards to this matter. Oo. At ito pong pinalabas Heart. ng SMNI, isa po itong fake news. Hindi po ito totoo. Ang pugong ate. Asa tong pugong Sky? Excited kayo ang manghud sa para sa iyahang ate. O tanawa ra gyud, sunod-sunod jud ni ron. O na din ni ate. Ako ni As The decision has nothing Ano to daw? do with a petition to investigate Swamp's alleged irregularities in the Sigo, ma. 2022 Sige, national sukod ko na. elections. Di na ko kaya oy, kay kataas. Says they have Sigo. maintained the integrity of the
Sigo na ni mo huot man ako. Yeah, the decision is immediately executory unless restrained. Sakto ra no. Smartmatic expressed disappointment Sige na. over Comelec's decision. The company said Isukod ko no tanan, May. fully adhere to Look, all cute. body's procurement processes Cute kayo. contract executions. Sige na. Huot. Huot. Automated Taas man. since 2010. Sigura kayo? Reaction when Information and Communications Dili siya Technology kuan. Acting Secretary Sensei Rio, whose group filed a petition against Smartmatic. Hala, sakto ra kayo. Nindot bitaw. Ngayon kay mo tiil. Isukod ko no tanan, May. May, isukod ko no tanan. Na-excited jud ang manghod para sa iyahang maguwang. Ay, sa tanawa guys. Di ba grabe jud ang iyang pagsunod-sunod sa iyahang ati? O di ba? Asa iyang ati to asa siya? Talikod ka na. Talikod dito ba? Aribit, okay naman. Kana lang ay lang ilak. 2025 election. And then a few other Tiko na, talikod ka na. O, okay naman. Ay lang sa ilak. So really the specification of Smartmatic is a shifting towards Nindot siya ate. of having a purely Filipino election system Nindot siya. for our national. Ari ko na may shoes. Be, ito bang diri ba? Kalihok sa gani eh. Diri ba yung shoes? Patupong nga. We foresee less expensive Ta. than Ako. system. Sila ka cute. Cute kayo mo bag. Mr. Eliserio, former DICT. Cute kayo mo bag ate. Kaya may. Cute kayo mo bag. Hindi ka mo thank you na ko. Ha? Ay, ang manghod. Grabe, Jude. Guys, kani kang Sky, nauwahi lang iyang order. Ako sad na siya gipapili. Kay ganahan man siya nga magpili, Jude. Nauwahi lang siya. O, di ba ka-excited kayo? Mao to guys, salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye!